Deliver parts. Papo na diri oh. Ang bulaka oh. Mangga. Narot para rin mangga dito sa unahan. Arts. Ito problema. Part. Hindi na transportan na po yung part. Awang pa ano? Panahon. Nice kaya. Di lami mamasol. Lami kay mamasol kay ang ulan ang dagat kay taob day ba? Mamasol lagi. Na ang kuan dili kay init dito mangitom. Na hadlok kag kuan day. Hadlok day kag maitom day. Hadlok kag maitom part day kay. Mabay na yung kuan ay. May gusto uyab nimo puti. Muna dili. Nakaganahan niya puti ko. Puti ra maguro ka. Lay pa yato par ba. Umigo manggod gapon. Chat na ko ba? Masag advice, napit na daw sila magbulag. Kaya kanimang mga bahay, kusog kayo sila mga engineer. So, under yung mga amigo? Under, amigo. Wala kabaloon sa feeling sa laki ba nga, ma-under sila ba? Muna sa ikarisod, ma-under sa ito. Ma-under siya sa iyang uyab. Nga naman, dapat, di ka magpa-under ng uyab ni mo eh. Kaya ano, uyab pa na siya, dili na niyong asawa, dili na niyong tanan, uyab ra siya. Uyab ra. Ano naman makibulag mabayan niya? Makibulag na kuno kay hindi siya matuugod, dili siya gusto din ang bayan nga, ma-under siya. So ako pa. Nasukol siya. O sa kapoy siya. Napagsukol niya na mongan. Bulagan man siya kay nisukol man siya, dili din. Tiwas. Mo ni kakapoy so mga babae nga demanding guro kay uyab niya guro. Kaya gina sila part kay demanding na sila kanang murag binilag ka ng matag na tanan sa lapi ba? Panguta gurana gud. So unsa may pero imo unsa may advice mo niya? Advice na ko niya. Bulagan na lang or sa under, bulagan niya. Ngitaglain. Ngita siya kanang dili mga under. Dapat siya mo under. Dapat ang babae under gyud. Kay laki gud ka, no? Part. Nawag part. Business pa daw, dira na kapit. Asa ka? Nawag? Nawag, business part. Sige. Pagdali ha. Motor. Bantay bitaw. Business kuno be. Enggak. Di maksud enggak. Ha? Si bulag, oy, bulag din ba kay? Enggak. Kira ka? Kira ka ba? Tuloy tagbalik dito, Part. Gahilak. Gahilak lagi ka? Wala, boy. Sure? Gahilak. Gahilak, bukod taon.